Mga kaigalan ug mga kaigsunan sa ngalan sa pagtulon ang PIBSIM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated o gani karon ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio sa kinasingkasing magadapit kaninyo ug mga panghinaot ng kamong tanan karon nakapagpalon ana sa tagsa-tagsa kanamutangan para mapatalinghugan kini makamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan. Sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga reference ang gitugot ni Master Ricaramo, gigamit kini para sa pagsupak sa Biblia. O nining higayon na karon among mga mainiton nga mga pagpangamusta ng makaigsunan sa nagkakalaing madapit, labi na sa mga chapter president diin mao'y nag-abaga usab o nag-angkon usab sila og registration para maialagad kining mga kamatuoran. O dili usab nato pagkalimtan nga adunay tulo ka hugna diya sa atong pagtambong sulod sa usa ka tuig, ang Marso 10, ang Agosto 19 o niini karon nga Disyembre 29. Usa among gipanghinaot nga magatambong kita niyanang mga katigumana na ka-schedule na. O usab dili nato pagkalimtan ang atong obligasyon sa matag bulan pinagi sa paghatag og PIBSIM Palace reconstruction. Og ining tungod karon ibalik ko kamo sa pa kakauban nga ministro nga magapayla. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba nangumusta kanyang tanan mga kaigsunan ug gihatag ko pa kamo sa kubang ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa pagatod kanyo sa kamaturan. Ug akong mga pagpangumusta nila ni Brother Debol Telebrico, Brother Bernabe Telebrico o Brother Jeffrey Telebrico o kang Brother Esprejon Yamyamin Bertodes ug kang Sister Ima Quijano Vilida ug siyang pamilya o sa pamilya po ni Esprejon Bertodes nga mo'y nagsuporta sa radyo natin FM dinhi sa Buhing Tubig Pinamungan Cebu og ako na lang mga pagpangumusta sa tanan tong mga kaigsunan no sa pagsuporta ni atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi og ni karong higuyang mga kaigalan magisuna ako kamong ihatag sa kauban nga ebangelista. Kumusta og maayong pagpatalinghog usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebangelista Brother Juan Ronilo Mangalos makig-uban usab kaninyo sulod sa usa ka takna nga paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog nining 29 na ka mga radio station mabati ang programa Visayas ug Mindanao. Adunay matag adlaw Domingo ug aduna usab matag adlaw nga Sabado sa inyong pagpatalinghog. Og dinhi nining maong sibihan sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City. Mabati ang programa matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Og live sa Facebook ang programa. Magita usab kini sa YouTube, ingon man magita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Adunay pagsubli sa atong programa matag adlaw nga Martes ug Huwebes, alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon mga kaigsunan. Og kumusta sa tanan nga nagapaminaw dinhi nining maong sibihan sa inyong pagpatalingog sa Balingasag, Misamis Oriental. Sa B-Radio Waikurat FM mabati ang programa matag adlaw Domingo mga kaigsunan alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabihon. Din kining maong programa gisuportaran kini sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. O kumusta usab sa inyong pagpatalingog dinhi sa Hingoog City sa atong mga higala og mga kaigsunan nga nagapaminaw. Ang atong programa mabati dinhi sa Real Beat Radio. Matag adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon mga kaigsunan gisuportaran kini unang-una sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Ingon man ang naghatag suporta ang pamilya Kisimundo og usab ang naghatag suporta dinhi sa Real Beat Radio mga kaigsunan ang atong igsuon Brother Mario Chabit og ingon man ang naghatag usab suporta ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din kapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries. Nahimutang ang ilang tindahan din sa Villanueva, Misamis Oriental. Ato usab nga programa mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog din sa Villanueva, Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio. Mabati ang programa alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabion.
Kumusta sa tanan mga kaigsunan dinhi sa Cagayan de Oro City sa inyong pagpatalingog sa atong programa dinhi sa DXRyo Radio Ultra 1188 AM band matag adlawng Domingo alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon. Og dinhi sa Tandag City mga kaigsunan, kumusta kaninyo sa inyong pagpatalingog sa atong programa matag adlaw kita nga Sabado sa inyong pagpaminaw dinhi sa DXBP Sure FM. Ang programa nato gitagaan kinig kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. Ingon man sa mga kauban nga mga opisyalis ang Vice Chapter President Sister Alma Bernido, ang Treasurer mga kaigsunan Sister Julie Tubo ug ang Secretary Marina Campado, sa mga advisor niini nga maong branch nga naghatag suporta sa radio, Brother Silo Canunigo, Brother Eric Canunigo, Sister Hertrudis Canunigo, Brother Marcelo Hubay ug ni Brother Pedro Campado. Ato sa magikumusta ang panimalay ni Brother Danny Dadilo Canunigo nga nagapaminaw usab. O kumusta usab sa PBC member din sa Tandag City branch, Sister Melanie Labadogo Santos. Ang ato sa mga kaigsunan nga nagapaminaw dinhi sa Cruising Talusan, Balingasag, Misamis Oriental, PBCA member Brother Roberto Di Galindo ug ingon man ni Sister Leonila Di Galindo, PBCA member. O kumusta usab mga kaigsunan? O kumusta kanimo igsuon sa pagtuo dinhi sa Valencia, Bohol? Atong igsuon nga nagapaminaw Brother Nilo Jr. Hodilia mga kaigsunan. O dinhi sa Kabadbaran City, dinhi sa inyong pagpatalingog sa Radyo Publiko 106.1 Honey FM. Abati ang atong programa matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa La City ang takna sa Kabuntagon. Kini gitagaan og kinabuhi o pagsuporta sa kauban sa pagtuo PBC member Brother Nicanor Librero o gingon na ni Sister Angelica Librero, PBCA member. Gikumusta usab nato ang mga kaigsunan nga niyas tinipong bansa sa Amerika nila ni Sister TCE Kulihat o ni Sister Lily Patterson. O ang among pagpadangat kanunay sa among pagpasalamat Sister TC o Sister Lily sa inyong pagpadangat sa mga libro o mga referensya nga gigamit sa atong programa nga dili kasupak sa Biblia. O advance pod nga pagpasalamat sa mga uban pa nga mga libro o referensya nga plano nga imong ipadangat dinhi sa Central Office. Sa mga makita na ni Jeremias family usab nga nagasud-ong nga niya sa tinipong bansa sa Amerika labi na sa atong igsoon Brother Nico Dimos Nicky Jeremias. Ang legal counsel sa PBCM walay lain mga kaigsunan Attorney Ramil G. Carion. O kumusta sa mga kaigsunan dinhi sa sulod sa PBCM compound ug ingon man ang atong igsoon dinhi sa Taguluan Misamis Oriental Brother Jerry Idkila o sa atong igsoon usab Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos nagapaminaw uban sa iyang kapika sa kinabuhi. Yatong gusto magpadangat sa mga pangutana, mga mahal na mong tigpaminaw, i-text lang sa numero 0917-811-8882. Awaran sa pag-isgot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Nini karong atong pagtuon, mga mahal na mong tigpaminaw, mga kaigsunan, Brad Ronnie, Brad Dever, Brad Rene, ang ato karon ang gisgutan sa Pinadayag, Kapitulo 21, versikulo 3, at 4, nakapakabililhon kini tungod kay niini nga sistema, kalakip kini sa pagpangutana ni Sister Lina Balaba diri sa Pilar, Bohol. Kumusta kanimo? O sa tanan diha, mong pamilya, o sa tanan nga diri dapit sa parte sa Bohol. O mayo tingali nga ato sad nga basahon Brad Divers sa dili pa ang iyang pangutana lugar nga natakdo usab sa atong mga pagtuon karon ang katong mga nabinbin nga mga nagapangutana kanato. Okay, Reb, at pagabasahon, unang-una dinhi nga atong mabasa, dinhi si Sister Lina Bibalaba, dinhi sa Pilar, Bohol. Ikaduha, Reb, si Ryan Mapalo, dinhi sa Tandag, Surigao del Sur. Ikatulo, Dunggals, Tingabngab. Ug ang ikaupat, si Ruben Gambi, dinhi sa Tandag City. Nining tungod karon atong pagabasahon ang usa sa iyang mga
pangutana kay ang parte sa ubang pangutana ni Sister Lina B. Balaba diri sa Pilar Bohol ato namang natubag ug kumusta di sa tanang mga balamba dinhi sa pagtulunan websim nga papariho sa apelyido sa nagapangutana kanato, Brother Dever. Ni ato pagabasahon rin, mao kini ang pangutana ni Sister Lina B. Balaba nga gipadangat kang Brad Rooney. Nag-iingon niini, kanimo Pastor Mangalos, ako tig paminawan sa inyong wali diha sa Radyo Ultra sa langit ng lamdag sa kinabuhi. Ako, taga Pilar Bohol, nga nag-alagad sa simbahang Katoliko, diri sa Pilar Bohol, o ang among pari si Felix Tabigi. Dugang pandinhi, Pastor Ronnie Mangalos, ang una kong pangutana. Sa pinadayag, 13:16-18, kinsa maning tawhana nga anaa kaniya ang unom kagatos ug kan umag-unom. Ikaduhang pangutana, sa pinadayag, 21:3-4, kinsa maning Dios, sa Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo, palihog lamdagi ko, Lina B. Balaba, taga Pilar Bohol. Ining pangutana karon nga giingon nga ikaduhang pangutana na kami motubag nga giingon nga kinsa maning Dios, sa Dios nga Amahan. Walay laing Dios nga Amahan, Sister Lina Balaba, walay lain si Jehova o sa laing pagkasulti Yahweh. Kung doon na may nag-angkon niya na, depende na nila o kapamatud-an ba. Basta walay mabasa nga ang Diyos nga Amahan, mao ang nagpakatao. E gani doon na may uban nga himuon nila nga si Kristo maura na si Jehova o Yahweh. Si Yahweh maura na si Hesus Kristo. O si Yahweh maura na ang Espiritu Santo. O ang Espiritu Santo mao si Yahweh. O si Yahweh maura na ang Kristo. Kristo ug ang Espiritu Santo lugar maura sa madaling pagkasulti. Musa ang dapit sa anak, o naila na nato mo nga atong Ginoong Kristo. Pero nining kapanahonan karon among gipadayag nga adunay pagbaton og lawas imo lang sundan king among programa natuman diha sa among magtutulo Master Tomas D. Eugenio Sr. O na may imong gipangutana nga pinadayag 21:3 ug 4 mayo nga atong pagabasahon Bradron, ang pinadayag, Kapitulo 21, versikulo 3 o 4, kung unsa ang pagkapahayag diha niya na. Okay, Reb. Kanimo, Sister Lina Balaba, hinaot nga nagapatalingog ka para nga makuha nimo ang punto gyud sa among pagtubag ning imong pangutana. Basahon ko rin kining English version, King James English version nga Biblia, kining gipadangat nga pangutana ni Sister Lina ang pinadayag 21:3 ug 4, pero English man, Revelation chapter 21 verse 3 and 4 nako basahon giingon sa pagpahayag sa Biblia. And I heard a great voice out of heaven saying, Behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people, and God himself shall be with them and be their God. Sa verse 4 bingon, and God shall wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow nor crying, neither shall there be any more pain, for the former things are passed away. Kung sa ato ng pinulungan, Bradron, Okay, Reb, sa pinulungan nga ato ang pinulungan nga Cebuano Reverend, ang basahon nato, gamito nato ang unang hubad sa King James version. Nga ang ilana niining maong version sa Cebuano version sa King James ang pinadayag tawag og bugna, o diya ang Santiago tawgon kini siya og Hakubo. Basahon nako ang bugna na pinadayag binhi sa ikaduhang hubad. Bugna kapitulo 21 bersikulo 3 ngadto sa 4 ang pagbasa mga minahal nga tigpaminaw inyong patalinghugan. Gingon, ug nadungog ko ang usa ka dakong tingog gikan sa trono nga nagaingon, aniya karon ang tabernakulo sa Dios uban sa mga tao, ug siya magapuyo uban kanila, ug sila mahimong mga katawhan niya, ug ang Dios gayud magauban kanila, ug mahimo nga ilang Dios. Versikulo 4 gingon na, ug pagapahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata, ug mawala ang kamatayon, ug wala na pagbalata, bisan paghilak, bisan kasakit, kaya ang mga butang na hauna ning agi na mo sa kining tabernacle sa English nga gibasa ta ug sa Cebuano
tabernakulo ang gihulagway. Nakita nato, Sister Lina Balaba, kung balikan nato ang versikulo 3, no? Sa bugna, giingon, nga, anya karon kay do naman lugar na dungog nga sa katingog gikan sa trono, nga nagingon, anya karon ang tabernakulo sa Dios ana uban sa mga tao nga magapuyo uban kanila og sila may saad nga mahimong mga katawhan niya. Ug ang Dios gyud mao ang makig-uban kila og mahimong nga ilang Dios. Timanta nga may tabernakulo sa Dios nga mahimong mauban sa mga tao og siya mahaipon nga nagapuyo uban kanila. Dayon tungod sa pagsunod nato niya ng tabernakulo, adunay mga saad sa mga nagsunod sa 4 gitin-aw nga og pagapahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata. Buti pasabot nga sa mga magsunod diay niya ng tabernakulo, aduna di ay mga kasakitan po. Dili kay malipay lang. O mabot ang panahon nga sa ilang pagsunod kay naamas tinuod, pagapahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mamata. Og mawala na pud ang gitawag og kamatayon. Og wala na'y pagbalata, bisan paghilak, bisan kasakit, kay ang mga butang nga nauna ming agi na. Busa mo na'y saad nga pati kamatayon mawala na kay kanang sa ara gikumpleto usab nga sumala kung mabasa nato sa Isaiah 33:24 ang mga mulupyo niya niana dili na sila mag-ingon nga mga masakiton. O gani ang ikot sa kamatayon sumala sa unang Korinto kapitulo 15 versikulo 55 ngadto sa 56 mawala na lugar kana ang gisgutang kamatayon. Kaya kamatayon, kabayaran man sa sala. Pero sa mga mudangat, sa pag-abot na sa katapusan, katong mga paghilak sa mga tao, gitawag og aduna ra onyay pagkawala niya na kay pahiran sa Dios ang mga luha sa mga taong nagsunod niya ng tabernakulo sa Dios. Mo kana ang but pasabot Sister Lina Bibalaba diri sa Pilar Bohol. O tungod ni ana samtang dili pa mapahiran ang atong mga mata tungod sa atong mga hilakon nga gisagubang. Unsay saad sa Biblia niadtong nakauban o naa sa tabernakulo sa Dios sa Biblia, brethren. Anya Reb, atong pagbasahon kining Biblia nga adunay tatak Seventh-day Adventist Church sa Lucas Kapitulo 6, versikulo 21. Bulahan kamong mga gigutom karon, kay pagabusgon raon niya kamo. Bulahan kamong mga nanaghilak karon, kay mga tawa raon niya kamo. Matinaw sa Biblia. Sister Lena Balaba, nga bulahan di ay ang mga gigutom karon. Dili di ay kung katawhan ka sa Dios, pero may busog. Kay pagabusgon raon niya kamo. May saad nga busgon raon niya. O gingon sab, bulahan kamong mga nagapanghila karon kay mga tawa raon niya kamo. Sa ato pagkatong saad nga pagapahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata, ang mahimong resulta niya na kalipay na di ay ang balos niya na kay ugma mga tawa ra kita kay kamo karon bulahan kamo nga nagpanghila karon. Kinsa kana ang gikasaran nga nagsunod sa gisgutan nga tan-awa ang tabernakulo sa Dios ana uban sa mga tao. Nakinsa ba kining gisgutan Brad Deber nga adunay pagpangatawa ra pero sa di pa moabot ang pagpangatawa nga pahiran na sa Dios ang luha sa ilang mga mata, magsagubang usa sila mga adunay mga paghilak. Ni Arib, mao kana ang mga sinugo sa pakigdait dinhi sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church atong pagribahan reb dinhi sa Isaias kapitulo 33 bersikulo 7 inguna niini ang nakapahayag. Ani akaron ang ilang mga taong maisog nagatyabaw sa gawas. Ang mga sinugo sa pakigdait nagahilak sa mapait gayud. Busa sa nabasa sa Biblia matinaw nga ang gisgutan nga mga paghilak nga pahiran sa Dios ang mga luha sa ilang mga mata kay moabot ang panahon nga mga tawa raon niya sila. Kadtong mga nagapanghilak gitawag sa Biblia og mga sinugo.
sa pakigdait nagahilak sa mapait gayon. Busa dili tiaw ang ilang mga paghilak, mapait gayon ang ilang mga paghilak. Yadtong mga sinugo sa pakigdait. Kinsa kini silang mga sinugo sa pakigdait. Katong naa nagsunod sa tabernakulo sa Dios nga naapod sa gingharian. Kay dili man diya sa gingharian sa Dios puros busog o busgon kita. Dili man diya adunay mga ilimnon. Dili man diya adunay pagkaon. O dili, naa sila gikalipayan diya sa ilang pagkasinugo sa pakigdait nga naghilak sila. Kinsa kanang mga sinugo sa pakigdait, bradron, o diing matanga sila na himong nagbuhat sa pakigdait sa ilang pagkasinugo. Kining mga sinugo sa pakigdait Reverend nga gitagna nga pagapahiran ang ilang mga luha sa pa wala na paghilak unya pag-abot ana diha na sila mga lagad sa pakigdait sa Espiritu Santo. Basahon kong prueba din sa Biblia Rib nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Ari ko mabasa sa Roma kapitulo 14 bersikulo 17 ang gipahayag sa Biblia mao kini. Kaya ang gingharian sa Dios dili kalanon o ilimnon kundili pagkamatarong ug pakigdait ug kalipay diha sa Espiritu Santo. Kung kinsa di kato mga sinunggo sa pakigdait, bradron, nga nagahilak sa mapait gayon, pero moabot ang panahon matungod silang pagsunod sa tabernakulo sa Dios, pagapahiran sa Dios ang mga luha sa ilang mga mata, mao di ang mga sinugo. Mga sinugo diha sa giingon Espiritu Santo nga naa ang pakigdait ug kalipay. Oh, nakita nato, mao kini Sister Lina Balaba, mga sinugo sa Espiritu Santo. Mao kini nga aduna day sa gubangon nga mga paghilak. Nakinsa man ang mga sinugo sa Espiritu Santo. Walay lain kini nga imong gipatalinghugan o inyong gipatalinghugan. Mga sinugo nga nagawali sa mayong balita sa pakigdait o kalipay diya sa Espiritu Santo. May tagna ba sa Biblia, Brad Deber, nga mga taong magwali sa balita sa Espiritu Santo nga kini natuman diri kanato sa atong bulatong mga pagwali? Oo, Reb, atong pagapruibahan o pamatud-an na to. Dinhi sa Biblia nga may tatak, Seventh-day Adventist Church, dinhi sa unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 12, ingon na niini ang nakapahayag. Og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo. Pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagi kan sa langit, mga butangan niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa katong mga sinugo sa pakigdait nga nagadala, aduna sila mga paghilak, Brad sa mapait gayod, mga sinugo sa pakigdait nga ang ilang giwali, Mao ang maayong balita sa Espiritu Santo, Reb. busa walay lain nga nagawali sa mayong balita sa pakigdait, pinagi na sa kalipay diya sa Espiritu Santo, kini ang imong gihimuan sa pagpangutana, Sister Lina Balaba. Og kana sila nagsunod sa tabernakulo sa Dios. Og ato niyang masayran nga kining tabernakulo sa Dios mao kini ang lawa sa Dios nga ilang gisunod. Ang pulo nga tabernakulo. Ato lamang lantawon og nakapahayag man sa Biblia nga gisaaran sila. Kano sa ba ang saad? Sumala sa Biblia, Brad Rene, nga pahiran sa Dios ang ilang mga luha sa mga mata sa mga sinugo sa pagkigdait nga nagahilak sa mapait gayud nga nagawali sa pagkigdait diya sa maayong balita sa Espiritu Santo nga kita sa katumanan ni ana kano sa ang kalipay nga mabatunan nga gisaad sa Dios kanila o kanato. Nya Reb, atong pagabasahon kining Biblia nga adunay tatak Seventh-day Adventist Church sa Daniel Kapitulo 12 versikulo 13 ang nakasulat, apan padayon ka sa imong panaw hangtod nga moabot ang katapusan, kay ikaw mupahulay og mutindog sa kalipayan sa imong bahin sa katapusan sa mga adlaw. Sa saad sa Biblia, Sister Lina Balaba, dili nga magkapangutan na kita sa ato pa, kamo lang di ay ang gisaran niya na. But namong ipasabot nga mga saad ka na sa mga katawhan sa Dios. Og diadto mga katawhan nga nakipag-alayon o nakipaghiusa
nini karon nga among kausa sa pagmantala sa maayong balita sa Espiritu Santo. Busa sa atong nakita, kay pagapahiran man sa Dios ang luha sa ilang mga mata, ug wala na katong isgutan natong kamatayon, ug ang mga lumulupyo dili na maghisgot nga ako masakiton man sa ato nang nabasa sa basahon sa Isaias ug sa unang Korinto nga wala na ang ikot sa kamatayon. Mo'y atong timan-an nga nag-ingon sa Daniel 12:13 nga samtang dili pa moabot kanang mga saara, ang mga alagad sa Dios, ang mga nahisakop nga nakasabot niya na, padayon ka sa imong panaw hangtod nga moabot ang katapusan, sumala sa Daniel 12:13. Kay ikaw mo pahulay sa diha nga mo padayon ka sa imong panaw hangtod sa katapusan. Dili din nato maangkon kung dili moabot ang katapusan, adunay panaw nato. Nga kalakip na niya na nga naa kita sa pagsunod sa lawas sa Dios nga gitawag og tabernakulo. Kay katong kalipay kaatong maangkon nga pahiran sa Dios ang mga luha sa atong mga mata. Gingon, kay ikaw mo pahulay og motindog sa kalipayan. Kalipayan ka di katawa na ang resulta niya na. Wala nang kagulanan. Kalipayan sa imong bahin sa katapusan sa mga adlaw. Di dito sa katapusan sa mga adlaw, madawat na to. Nakaroon, makuha kitag puriba. Sister Lina nga nagingon may nga lawas sa Dios. Badi ay kining tabernakulo? Oo, tungod kay bisan si Apostol Pedro nagapahayag nga ang iyang lawas giterminuhan niya og tabernakulo. Unsay puriba Brad Ronnie nga ang lawas ni Apostol Pedro nga kakuhaan nato gimplo giterminuhan og tabernakulo sa nakasulat sa Biblia sa pahayag ni Apostol Pedro. Okay, Reb, niya ang prueba rin nga ang lawas ni Apostol nga si Pedro iyang giterminuhan usab kini og tabernakulo. Ang Biblia nga akong gamiton sa pagbasa rin, kining Biblia nga naguluhan bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan, sa English pa New World Translation, iya kini sa mga higala nga mga Jehovah's Witnesses. Basahon ako din sa pahayag ni Pedro sa ikaduhang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 14 ngadto sa 15, gingon sa pagpahayag. Kay nahibalo ako nga ang paghiklin sa akong tabernakulo hapit na. Nag-mention si Pedro og akong tabernakulo. Dayon gingon din sumala sa gipaila usab kanako sa atong Ginoong Hesukristo. Sa bersikulo 15 gingon, busa buhaton ko usab ang kutob sa akong maarangan sa matag higayon aron nga human sa akong pagbiya kamo makahimo sa paghisgot niining mga butanga alang sa inyong kaugalingon. Timananta sa bersikulo 14 sa gibasa ni Brad Ronnie, matinaw nga ang nakasulat kay nahibalo ako nga ang paghiklin sa akong tabernakulo hapit na. Iyang tabernakulo. Sa bersikulo 15, gipatinaw, human sa akong pagbiya kamo makahimo sa paghisgot niining mga butanga alang sa inyong kaugalingon. Sa ito pa, ang iyang tabernakulo nga hapit na moabot ang pagbiya di ay. Pero kung basahon nato kini sa ubang hubad sa Biblia, Brad Diber, unsa na kining gisgutang tabernakulo nga hapit na, matod pa niya, hapit na usab siya mobiya sa diha sa iyang tabernakulo nga mao si Apostol Pedro nga nagpakitag ehemplo, lahi kato nasa pinadayag kay tabernakulo sa Dios. Samtang kini ani apoy tabernakulo ni Apostol Pedro nga hapit na o mabiya na kining iyang tabernakulo. Ang kining gihisgutan nga tabernakulo, Reb, kung basahon nato sa laing hubad, sa kining hubad nga Seventh-day Adventist Church, sa maura gyapon nga kapitulo, ikaduhang Pedro, kapitulo 1, bersikulo 14 ngadto 15, gihisgutan na dinhi og lawas na kana niya, Reb. Nagaingon ini, kay ako nasayod nga kining akong lawas, nabasa ganihat, akong tabernakulo dinhi, akong lawas, dili na madugay pagabiyaan, sumala sa gipadayag kanako sa atong Ginoong Hesukristo, ug paningkamutan ko, aron nga bisan kun unya patay na ako, makahimo gihapon kamo sa paghinumdom niining mga butanga bisan kanusa. Nakita nato, Sister Lina Balaba, ang gisgutang tabernakulo nga hapit na o mabiniyaan na ang iyang tabernakulo, ang gisgutan nga hapit na siya mamatay. Ang lawas di ay niya nga mudangat sa kamatayon. Busa
Kining gisgutan sa 21:3 nga gisgutan nga tabernakulo nga nauban sa mga tao, lawas day na sa Dios nga napahalo na. Kung kinsa nga Dios nga napahalo na ang iyang lawas nga naipon, walay lain ang lawas sa among magtutulo nga nipahulay. Mo na ang tagna ang gitawag og tabernakulo sama sa lawas ni Apostol Pedro. Og niadtong mga panahon na wala kami magtuo, nga gisaad ka na ni Master nga matod pa niya, mubiya ko, mulakaw ko, pero sa akong paglakaw, dili nako dadon ang akong lawas. Kay kung dadon nako ang akong lawas, daghan mong mangita. Mao nga ibili nako akong lawas, aron dili na mo mangita. Sa ato pa ang nilakaw, mong espiritu, ang lawas mo'y nabilin, pero ang ingos Master, daghang mga tao o nagpatutuo nga Master sa tibok nga kalibutan, daghan daw, pero usa ra daw ang tinuod. Ingon Diyos Master, ako ray tinon, og ang ilahanan. Ini kamatay daw nila, sila mga baho. Og matod pa ni Master, ako raon niya'y dili mabaho. Natuman ka na, Brad Ron. Tuman Reb, Brad Deber. Oo, tinuod. Brad Rini. Natuman ka na, Reb. Busa ikaulaw nato ka na sa pagmantala kung dili maoy realidad. Bisan pa ang mga kaaway nato, dili magtuon niya na. Natural, kay kaatbang man. Pero kita, wala kita magpabuang-buang sa pagwalin niya na. Gani sa atong pagkamagwali, kita pang nagbayad sa radyo. Samtang sa ubang mga magwali, sila pa ang gibayran. Manay tinuod. O, nag-ingon si Master nga kung mupahulay ang iyang lawas, dili daw siya iipon ngadto sa minteryo. Kung dili siya makauban nato nga buhi. Mo nag-ingon sa 21:3 sa pinadeg nga tanawa ang tabernakulo sa Dios anauban sa mga tao. Kay ngano? Matod pa ni Master, ang tua sa minteryo, pulos dito patay dili buhi. Ay matod pa niya, siya daw, dili Dios sa mga patay, kung dili sa mga uwi. Busa diya siya magpabutang. Maong naa sa gitawag og PBC Palace Quadrangle, may gipahalonoan og dapit diha gibutang ang atong magtutulo. Sa Biblia ba, Brad Rini, may gisgutan ba nga ang Dios dili Dios sa mga patay, para pagpatakdo nga matud pa ni Master dili siya magpalubong diya sa minteryo. Niya atong pagabasahon kining Biblia nga adunay tatak 70 Adventist Church sa Marcos kapitulo 12 bersikulo 27 ang nakasulat, siya Dios dili sa mga patay kundi sa mga buhi nangasayop gayud kamo. O di nakita nato nga mao ni ang pinakapunto nga nganong dili siya magpabutang dito o gani wala siya ibutang sa lungon, nara siya sa kaugaling higdaanan. Mga mahal lamong tigpaminaw, kay matod pas Biblia, siya Dios dili sa mga patay. Kung Dios daw siya dito sa mga patay, di maipon siya dito sa mga patay diya sa minteryo. Sa mga buhi daw siya. Busa sa tagna pa sa Biblia, tanawa ang tabernakulo sa Dios o ang lawa sa Dios anauban sa mga tao. Pero sa saan sa Biblia, kay matod pa niya, ayaw ninyo pagsamari ang akong lawas. Ingon ni Master, kay wala narabay, lain pang lawas nga gikasaran. Mag-unsa na lang unya, unsa na lang unya ay akong balikan. Sa ato pa nagsaan si Master kanamo, nga mubalik, nganong matinuod o tinuod ang iyang mga saan. Tungod kay unang-una, kung ang iyang pag-ingon nga ako ray, dili mabaho sa tanan nga nagpatuo og Master, kung ang iyang lawas na baho, wala balsamara. Kung nahitabo nga nabaho, unya gibalsamar, dili kami mutuo nga mubalik. Og tungod kay wala man mapakyas, kana ang among paabuton. Og nakatagna na sa Biblia. Busa, manggani, nagingon si Master nga moabot ang panahon, nga dili ra ba ko maningil, daghan ba mong kwarta diya sa mga kaigsonan o mga membro. Daghan ba mong abot sa uma. Ang iya lamang gingon ni Master nga usa sa iyang mga pangutana ugma, daghan ba mong membro. O ikaduha, pati pa sa pagtuman sa mga buluhaton, obligasyon, kalakip na diya sa eleksyon sa panaghiusa. Kana ang gibili ni Master di kanamo og tungod kay nabili na, nagingon si Master ang mga balaod na plastar na. Sister Lina Balaba, mayong masayad ka, ingon siya, ang tanang balaod na plastar na. O ang tao
dili na pwede siya magdugang niya na o wala usay pagkulang niya na o ang inyo mao na lamang ang pagtuman. Hangtod nga siya mipahulay, kana ang tamdanan o baruganan sa matuod nga ministro. Gawas niya itong nagkabuang sa pagka-ministro, pero nihawa nga ang baba nagbula-bula lang sa pagsulti, pero walay pagtuman. Hay nang tagna sa Biblia nga pagbalik sa atong magtutudlo, Bedron, nga pagbangon, nga nakasulat sa Biblia, wa lang ingna sa ngalan sa atong magtutudlo. Kay kung gingon, hurot ang mga tao mutuo, di na pwedeng magwalita. Tinood ko na, Reverend. Hain ang tagna, Ano brother. ang tagna niya atong i-explain nga kung ang Biblia magtagna dili abilidad nga ibutang ang pangalan. Munang gingon ni Mureb nga kung inaapay pangalan sa magtutudlo, adi na magwali ang mga ministro. Igo na lang mo palit Biblia o mubasa nga mao dinay katumanan sa among magtutudlo. Okay. Niyang tagna kung basahon Rev, nakasulat kini sa Biblia o niya ang Biblia nga kung gamiton kini may tatak Seventh-day Adventist Church. Dinhi sa Job kapitulo 31 bersikulo 14 ingon ini nga atong mabasa. Unsa man unya ang akong buhaton sa diha nga mubangon ang Dios og sa diha nga siya muduaw unsa man ang akong itubag kaniya. Oh, matinaw nga may Dios nga mobangon. Og sa diha nga moduaw, nga ang pagduaw mao na ang pagbalik sa iyang kahimtang sa iyang mga katawhan diin siya mibiya og iyang balikan. Mao man ang pagduaw. Unsa man ang akong itubag kaniya kung moduaw na, gipaagig pangutana. Sa ato pa tin-aw nga kung naghisgot ang Dios mo bangon, kay nagpasabot, kung mutindog, gikan naglingkon. Tungod kay kini mo bangon, adunay Dios nga naghigda. Pero sa Biblia, Brother, gipakita ba unsa ang kahulugan sa pagbangon? Ni Arib, ang pagbangon mao kana ang paghukom. Niya atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Dinhi na tumabasa sa Salmo kapitulo 76 bersikulo 9 inguna niini ang nakapahayag. Sa diha nga ang Dios mubangon sa paghukom aron sa pagluwas sa tanang mga maaghop sa yuta. O di nakita nato, Sister Lina Balaba nga kung may Diyos man nga mubangon, alang sa katuyuan nga mubangon siya, ug unsay itubag, o nakita nato, sa diha nga ang Diyos mubangon sa paghukom aron sa pagluwas sa tanang mga maaghop sa yuta. Di sa ato pa, mangandam na lang daan ang wala mutuman sa gibilin daan ni Master Bradron. Oo. Kay kung siya mangutanan, nagtuman ka ba? Amo tugon sa itubag sa mga kaigsonan. Lisod pagmingon sila nagtuman. Di sa ato pa ang mga pagmahay unya sa mga tao. Magwawaliman nga wala mutuman. Na nagbula-bula ang baba sa pagwali. O kinsa man sa mga membro o sa mga kadagkuan nga gisaligan. Wala na nianang panahuna ang ato unyang pagdipinsa tungod kay karon palang sa dili pa moabot ang paghukom, buhato na nato. Karon, daghang naghuna-huna, Brad Deber, Brad Ronnie, nga kini daw mo bangon nga maghukom. Mao ang atong Ginoong Hesukristo. O tanaw nato sa kasaysayan sa atong Ginoong Hesukristo, og siya ba kini nga tabernakulo nga gisaad nga lawas sa Dios nga nipahulay. Nga gisaaran ang mga nagsunod ato nang nakita nga mga naghilak sa mapait gayon ang mga sinugo sa pakigdait. Mao kana ang mga tawo nga naas pakigdait sa kalipay sa Espiritu Santo nga nagmandala. Natuman kana kanato. Boy na kung dilituhan ila usab kana nga katungod. Pero kaysa nakita nato sa Biblia nga matud pa nila nga si Kristo man kana para nato si Kristo man kana kay ilamang inigar nga si Kristo na atong susihon kun ang pagbangon nga gisgutan sa Biblia mo kitag ehemplo Brad Rene. Hay kining pagbangon para masabtan po nato nga gawas nga ang pagbangon paghukom. Hain pang gitudlo sa kahulugan sa Biblia ang bangon. Anya Reb, atong pagabasahon kining Biblia nga adunay tatak bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan niya
Dinhi sa Lucas kapitulo 24 bersikulo 1 ngadto sa 6 ug ato lang ihugna-hugna ang pagbasa nagaingon. Apan sa unang adlaw sa semana sayaw kayo silang miadto sa lubnganan nga nagdala sa mga hirbang paalimyon nga ilang giandam. Apan nakaplagan nila nga ang bato giligid na gikan sa handumanang lubnganan. Og sa ilang pagsulod, wala nila makaplagi ang lawas sa Ginoong Hesus. Samtang nalibog sila, may tungod nini, tanawa, duha ka lalaking may na gapangidlap nga bisti mitindog sa duol nila. Samtang ang mga babae nalisang og nagduko sa yuta, ang mga lalaki mingon kanila, nganong nangita kamo sa usa nga buhi taliwala sa mga patay? Wala siya dinhi, apan gibangon na. Hinumdumi kon giunsa niya pagsulti kaninyo samtang didto pa siya sa Galilea. Matinaw, igalang Lina Balaba, dinhi pa lang sa maong bersikulo nakita nato kaganina sa 76:9 nga ang pagbangon mong paghukom. O kay muhukuman siya, ang kalugan usab sa pagbangon sa gipakita kay naa ilang paghuna-huna nga ang atong Ginoong Kristo. Nakita nato nga ang kahulugan sa pagbangon giadto sa imatinon-an ang lubnganan sa atong Ginoong Kristo ug wala na siya dito. Ug matod pa sa rason sa mga tinun-an, mga babae nga naa diha nangita sa dapit din sa lubnganan sa atong Ginoong Kristo. Mingon ang mga masilaw og bisti kadtong mga manulunda ngayon, wala siya dinhi apan gibangon na. Sa ato pa ang atong Ginoong Kristo, kung siya'y katumanan sa Job 31:14, murag mo takdo, gibangon na. Mubangon man ang Dios, dabi kay ang Dios kung mubangon, ato sang tagdon. Sa ubang hubad sa Biblia, brethren, unsa kining gitawag og pagbangon nga ang atong Ginoong Kristo ni bangon na o gibangon na. Kining bangon mauning banhaw sa ato pa pagpahiuli dinis kinabuhi. Puribahan ko sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Basahon ako ang Lucas kapitulo 24 bersikulo 5 sa pagpuriba gingon. Og sa nangalisang sila og nagduko sa yuta, kanila mingon ang mga lalaki, ngano nga ang buhi anha maninyo pangita diha sa mga patay. Wala siya dinhi kundili na banhaw. O nakita nato nga ang pulo nga mubangon pagpahiuli di ay sa kinabuhi. Sa ato pa moabot ang panahon, maong nagingon si Master nga ayaw pagpasamari ang akong lawas ato pa dili magpabalsamar. Kay wala na ilaing lawas nga gikisaran, mag-unsa na lang unya, unsa na lang unyay akong balikan. Sa ato pang lawas ni Master, yan ang balikan ang timailan gani. Wala mabaho, wala balsamara. Na mo na nga, kung ang atong Ginoong Kristo mo'y katumanan, Job 31:14, nga ang Diyos mo bangon. Sa Salmo 76:9, sa diyang mo bangon kay naghigda man lugar, kaysa may mo bangon o maghigda. Muhukom. O kung si Kristo may bangon, gikan sa ikatulog adlaw, muhukom. Nganong wala man siya mukom, nga maumanay tagna sa Job 31:14 og sa Salmo 76:9. Nagpasabot nga dili na siya mao'y mao, nga katumanan niya na. Kay nganong wala man siya mubuhat sa paghukom nga inigbangon, maghukuman. Nabanhaw naman og dibangon nabanhaw naman. naman, og dibangon na. Ang Ginoong Hesus. Pero adunay ilang mga rason nga mubalik man kuno kay siya maghukom. Tanawon sa nato ang ilang mga sitas na ibawan nato. Usa sa mga sitas nga ilang gikuhaan nga mo hukom ang atong Ginoong Kristo ron. Asa kini? Kining nakasulat sa Biblia, basahon ako rib ang Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, kining buhat 17:31 usa nga gamitonon sa nagilang nga si Kristo mao gimuhukom. Ni basahon nato gingon. Kay siya ang Dios man ni nakatudlo na og adlaw kanus-a subay sa katarungan. Iyang pagahukman ang kalibutan pinaagi sa usa ka tawo nga iyang gitudlo alang niini og kini iyang gipanghimatud-an ngadto sa tanang mga tawo
pinaagi sa pagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. Dunay Dios nga nagtudlo nga iyang pagahukman ang kalibutan, pinagi nining tao nga iyang gitudlo nga iya daw kining gipamatud-an, pinagi sa pagbanhaw kaniya, ang pulong pagbanhaw kaniya pas na lugar nahitabo na. Nabanhaw na. Kinsa ba ang gitawag og nabanhaw nga mo'y gitudlo sa Dios nga mo ilang gisaligan sa mga nagbasa nga maoy mohukom? Brad Rene, sumala sa Biblia. Anya Reb, atong pagbabasahon kining Biblia nga adunay tatak Seventh Adventist Church sa Roma, Kapitulo 10, versikulo 9 ang nakasulat. Kay kon pinagi sa imong baba, magasugid ikaw nga si Jesus mo ang Ginoo, ug magatuo sa sulod sa imong kasing-kasing nga siya gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay nan maluwas ikaw. Kung mao, sa nabasa sa Biblia gitin-aw nga ang gibanhaw sa Dios pinagi sa mga patay mong atong Ginoong Kristo. Mo nang sila nga gitudlo man lagi si Kristo nga maoy mubanhaw sa mga tao lugar pananglitan. Gitudlo man lagi nga maoy muhukom. Mao man ni ang nasintor dinhi. Pero maing timan-an nga natoy nabasa pero di ra ba ang Biblia na bilanggo lang ni ini nga maong sitas o maong basahon. Pero hain pangdugang paik nila nga si Kristo gyud mao ang magahukom, Brad Deber. Niya Reb, atong pagabasahon Reb, sa Biblia nga may tatak Seventh Adventist Church, dinhi sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 10. Ingon na niini ang nakapahayag. Kay kitang tanan kinahanglan magapangatubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag usa magadawat sumala sa nabuhat sa iyang lawas maayo o dautan. Nakita nato nga ang atong Ginoong Kristo moatubang daw ang mga tao sa hukmanan kay siya may gitulo. Wa kami malipat ana. Na atuon. Pero kung imong timan-an, di ba singular si Kristo ang maghukom sa hukmanan? Pero kung dinhirata, si Kristo lang. Pero kinsa ba ang kauban sa atong Ginoong Kristo nga may magahukom kung sisihon ang mga nakasulat sa Biblia sa pamahayag rapod ni Apostol Pablo Bradron? Okay, ang kauban sa Ginoong Kristo nga muhukom mao tong Dios. Si Pablo sa pagpahayag ni anang Nga mao ang Dios nga amahan, Maong kauban Diyos, lugar. Maong Diyos, Amahan. Basahon na to ang priba din is Biblia nga may tatag 70 Adventist Church Rib sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 1 sa pahayag ni Pablo. Matod pa din sa atubangan sa Dios, matong Diyos Amahan, o ni Kristo Jesus nga mao ang magahukom sa mga buhi ug sa mga patay. Bisag diya lang pagbasa, kini diya ay pagpahayag ni Pablo nga mga tubang ang tanang tao sa hukman ng Kristo. Doon na day kauban po nga muhukom si Kristo kadtong giingon ni Pablo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus nga mo'y magahukom. Mo nang giingon sa mga buhi o sa mga patay kay giingong banhawon. Nya katong mga buhi po daw nga nakasala di silutan di patay. Nakaron o nakita nato sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus. Kung atong susihon mga mahal namong tigpaminaw, nagbakak ba si Apostol Pablo nga ang Dios og si Kristo kauban nga maghukom? Wala. Kay ngano, gikan kini sa baba sa atong Ginoong Hesukristo. Hayan ang priba nini, Brad Deber, kung atong sundan. Ni Arib, atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church, dinhi sa Juan, Kapitulo 8, versikulo 15 hantod 16. Ingon na niini ang nakapahayag. Kamu, matud pa ni Ginoong Hesukristo, kamu nagahukom pinasubay sa tawhanong paagi. Apan wala ako maghukom kang bisan kinsa. Ngani, kun himuon ko man ang pagpanghukom, ang akong hukom tinuod, kay dili man ako rang usa ang magahukom, kun dili ako ug ang amahan nga mao ang nagpadala kanako. Sa gibasa nato ang 8, Kapitulo 8 pa, versikulo 15 og 16. Nga sa gibasa ni Brad Deber nang kamo nagahukom pinasubay sa tawhanong paagi. Apan wala ako magahukom kang bisan kinsa. Mao nagingon ni Kristo sa Juan Kapitulo 8 versikulo 15 pa. Dayon ang versikulo 16 nagingon. Ngani kun himuon ko man ang pagpanghukom, ang akong hukom matud pa ni Kristo tinuod
Kay dili man ako rang usa ang magahukom, kun dili ako ug ang akong amahan nga mauang nagpadala kanako. Sa ato pamatin-aw nga ang atong nabasa ganina nga si Apostol Pablo ngayon sa tubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga maong magahukom sa mga buhi ug sa mapatay. Gitin-aw ni Kristo kun himuon ko man ang pagpanghukom, tinuod mahimo. Kay dili man ako rang usa ang magahukom, kun dili ako ug ang akong amahan nga maong nagpadala kanako. Nakaron, kung himuon ni Kristo, mahimo. Himuon ka niya, kauban sa man. Sundan talang bradrone, si Kristo bagyod, nagdeklarar nga siya, muhukom kauban sa mahan, o muhukom siya. Okay, akong basahon rin, din sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church sa Juan, Kapitulo 12, versikulo 47, ingon ini ang atong matagad. Kung kinsa ang magapatalingog sa akong mga sulti, matod pa ni Ginoong Hesus, og dili magatuman niini ako dili magahukom kaniya. Kay ako wala man muanhi aron sa paghukom sa kalibutan kundi aron sa pagluwas sa kalibutan. Oh, Sister Lina, balaba, kung ang kasulatan, pagbasa nimo, desisyon na yon. Awa na. Sa nabasa, si Kristo kauban ang amahan maghukom, gisundan na to. Gibasa ni Bradrone. Matinaw, kay ako wala man mo ani aron sa paghukom sa kalibutan, kundi aron sa pagluwas sa kalibutan. Sa ato pa dili si Kristo ang mahukom, kauban sa amahan. Pero daadto ratang sita sa ikaduhang Timoteo 4:1 o sa gibasa sa Juan 8:15-16, hahayan nga si Kristo na maong maghukom. Pero sa gibasa ni Bradrone ang Juan 12:47, dili si Kristo ang maghukom. Hain pang priba nga dili gyud si Kristo ang maghukom, nga dili na niya kauban ang aman sa paghukom. Bradrene, sumala sa Biblia. Niya, atong pagbabasahon kay nakasulat sa Biblia nga adunay tatak 70 Adventist Church sa Juan Kapitulo 3, versikulo 17. Kay gipadala sa Dios ang iyang anak ngani sa kalibutan, dili aron ang kalibutan iyang paghahukman sa silot, kundi aron ang kalibutan maluwas pinagi kaniya. Oh, nakita na to. Gipadala sa Dios ang iyang anak sa kalibutan. Si Kristo ka na. Dili aron ang kalibutan iyang paghahukman sa silot. Nakaroon, dugang payag sa atong Ginoong Kristo nga dili gyud siya maghukom kauban sa iyang aman. Ingon niya na ang o ang pagpamatod. Sister Lina Balaba, labi na sa mga nagsunod ni ining programa, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Hayan ang matinaw nga pagpamatod sa atong Ginoong Kristo, Brad Dever. Ni Arib atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church dinhi sa Juan kapitulo 8 bersikulo 50 nagaingon ini. Ngani dili ako ang naninguha sa akong kaugalingong kadungganan. Ana ay usa nga nagatinguha niini alang kanako ug siya mao ang magahukom. O, di nakita nato si Kristo mismo, Sister Lina Balaba, nagapahayag nga dili ako ang naningwa sa akong kaugalingong kadungganan, anay usa. Oh, ana ay usa, dili siya nga nagatingwa ni nilang kanako og siya dili ang atong Ginoong Kristo mao ang magahukom. Dunay usa nga nagtingwa, siya daw mao magahukom. Iksa nabasa nato sa ikaduhang Timoteo 4:1 nga si Kristo ug ang iyang amahan ni ingon si Apostol Pablo nga magahukom ug nag-ingon pod si Kristo sa Juan 8:15-16 nga kun himuon ko man ang paghukom mahimo kay di man siya rang usa ang maghukom kundi uban man ang iyang amahan ug siya sa gisundan nato nagpakita nga dili na di ay siya nagitudlo nga usa kung kining usa ang amahan ka mao siguro ni Bradrone nga gipasabot nga kung dili na siya nay usa ang amahan ka mo'y maghukom na nini. Ay dili ang amahan Reverend ang gipasabot sa usa nga gitudlo ni Kristo nga mo'y maghukom. Ang rason niya mabasa nato sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church sa Juan kapitulo 5 ato i-display bersikulo 22 ang prueba nga ang usa nga gipasabot dili ang amahan. Ingon niya atong mabasa. Ang amahan dili magahukom kang bisan kinsa, hinunua ang tanang paghukom gitugyan niya ngadto sa anak. O di matinaw nga sa gibasa ni Bradrone nga pahayag nga naghatag siya dugang nga pagpamatuon nga ang amahan
dili magawkom kang bisan kinsa. Hino nang tanang paghukom gitugyan niya nga to sa anak. Iyang anak naman ningon, dili ako ang naningwa sa kaugan kong kadungganan. Anay usangan nagatiwa nini. Alang ka na ko og siya mao ang magawkom. Kung wala naman sa amahan, wala naman sa anak. Di klaro na tuluman nakasulat sa Biblia nga klaro na nga dili si Kristo. Labing dili ang aman. Ang nakasulat sa Biblia sa Job 31:14 kay ang Dios nga man wala man mo agi pagkamatay. Wala man mo agi pagpahulay. Si Kristo man atong gisusi mao di ay nga sa pagbangon mo ihukom dili di ay si Kristo niya na. Ang Espiritu Santo mo gipasabot nini. Sister Lina Bibalaba, unsay prueba brother ni? Aniya ang prueba reb niya akong pagabasahon kining Biblia nga adunay tatak 70 Adventist Church sa Juan kapitulo 16 versikulo 7 ngadto sa 10 ug ato lang iugnahugna ang pagbasa na yun. Ngani suginlan ko kamo sa tinuod nga maayo alang kaninyo nga mopawa ko. Kay kung dili ako mopawa ang manlaban dili muanha kaninyo apan kun mopawa ako siya akong ipadala kaninyo. O ginagabot na niya, iyang pailohon ang kalibutan, may tungod sa sala, o sa pagkamatarong sa hukom. May tungod sa sala, kay sila wala man salig kanako. May tungod sa pagkamatarong, kay ako, muadto man samahan, o dili na kamo makakita kanako. Oh, di nakita nato nga ang mopaila sa kalibutan sa paghukom, mao ang Espiritu Santo sumala sa Biblia. Gani pag siguro niya na nga mao ang Espiritu Santo gipatin-aw. Mabasa ka na sa buhat 5:1 hangtod sa 10 nga si Sapira uban kang Ananias nagbaligya sila katigayunan. Ug ang halin gidala nila niya sa tiilan sa mga apostoles. Pero ang maong halin wala nila itugan. Nga unta ila mang pagbuot niya na. Pero tungod sa pagbakak niya na ni Ananias giingnan ni Apostol Pedro Ananias, naon sa bang gibakakan man nimo ang Espiritu Santo. Dili ang tao mo imong gibakakan o sila lugar, kundi ang Dios. Busa sa pag-ingon ni Pedro nga gibakakan ang Espiritu Santo, nabugto o namatay si Ananias og nisunod usab ang iyang asawa nga si Sapira kay gipangutana usab ni Apostol Pedro, nilimod usab og ni Pedro, naon sa bang nagkasabot man gid kamo. Nabugtuan usab sa ginhawa og namatay ang iyang asawa sa silot sa Espiritu Santo. Di ang Espiritu Santo gyud mao ang muhukom. Unsay dugang priba brethren nga ang Espiritu Santo mo imuhukom sa silot. Niya sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church ang pagpuriba gyud nga ang Espiritu Santo mao gimuhukom, mao gimusilot. Niya sa Mateo kapitulo 12 versikulo 32 gingon, og bisan kinsa nga magasultig batok sa anak sa tao siya mapasaylo, apan bisan kinsa nga magasultig batok sa Espiritu Santo dili gayud siya pasayloon, bisan niining panahon na karon o niadtong kapanahonan nga palaabuton. Busa igala, Sister Lina, balaba matinaw, nga ang Espiritu Santo mao di ay ang magawkom. Kay ang tao nga magpasipala kang Kristo mapasaylo. Pero ang pagpasipala batok sa Espiritu Santo dili gid ka pasaylo. Busa katong nakasulat sa Job 31:14 mao kanang Espiritu Santo ang tabernakulo sa Dios nga ang mga gikasaaran nga ang mga nahisakop sa pagtulun-an niya na walay lain ang PBCM, ang mga ministro sa PBCM. Pag moabot ang katapusan sa pagsunod sa tabernakulo, nga kanang tabernakulo mo bango na paghukom ang mga kaigsunan o mga membro sa PBCM o tanan nga nakatuo. Walay problema sa nagtuman sa mga lagda nga gibili ni Master. Kaya giintrigo na nato. Ang katong wala magtuman, mao katong anhaas kaparutan. Busa Sister Lina Bibalaba, paamong gipanghinaot nga nalamdagan ka sa kamaturan. Og miabot na mga oras, sa ngalan na lamang sa magtutulo, Pastor Tomas, di Eunisino, kini ang inyong alagan, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, o sa kauban ng mga Evangelista o Ministro.
Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. O giniusab ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Thank you.